Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis o ingong mausab sa Diocese sa Pagadian. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Akong timbaya sa mga sikad-sikad driver, sa mga rural transit drivers, sa tanan usab nga mibiyahe sa yuta, sa langit o ingong man usab dinha sa kadagatan. Ako gaampo kaninyo nga hatagan kamo sa gitawag og safe travel nga maayo ang inyong pagpanaw. Ako sab nga giampo ang mga masakiton nga anaa sa mga tambalanan. Ako usab nga dasigon ang mga anaa sa tambalanan nga mudangog yun kita sa Ginoo, musangpit kita kaniya. Ako usab nga timbaya sa mga mama ug papa, padayon kita nga motrabaho bisan sa kalisod, bisan anaa sa kapitos, atong ihalad ang atong kinabuhi, labi na gayud kung kamo adunay mga anak. Ako usab nga pahinumdom nga ang atong Santo Papa mihimo og katekisis bahin sa paghimo og cross dina sa agtang, dinhi sa atong nga lips o dinhi usab sa atong kasing-kasing. Ang atong Santo Papa ga hisgot nga ato gayon nga ihalad ang atong panghuna-huna ngadto sa Ginoo. Ato usab nga pangayoon nga ang mga pulong nga atong masulti kinahanglan Dios nun ug gikan gayud sa atong amahan nga anaa sa langit. Ug ang atong Santo Papa mipadayon nga ang atong kasing-kasing mamahimo untang tuburan sa gugma alang sa tanan, bisan kung kita isalikway apan sa gihapon ato nga higugmaon ang mga tao nga misalikway kanato. Atong buhaton nga sumbanan ang atong Ginoo nga miingon, amahan ko, pasaylua sila kay wala sila masayod unsay ilang gihimo. Mao nga ang atong Santo Papa mipadayon sa pag-aghat kanato sa panahon nga kita mamati sa Ebanghelyo dinha sa Santos nga Misa, nga ato gayong kurusan ang atong agtang aron ang atong panghuna-huna alang sa Ginoo. Kurusan ang ato nga mga ngabil aron ang mugawas sa atong baba mao gayud ang maayo nga pulong sa Dios, ug kurusan ang atong kasing-kasing aron ang gugma mao'y ipakuyanap sa tanan nga katawhan. Mao kini ang nakaanindot mamanbitaw nga akong gidasig ang Diocese sa Pagadian nga mobalik kita kay ang ato nga Santo Papa ni himo man sa katekisis bahin sa paghimo og cross sa agtang, sa baba o ingon man sa kasing-kasing. Ang atong bag-o nga Santo Papa mihimo niini ug akong gipangayo nga ang tanan nga katawhan mohimo usab sa dili pa basahon ang Ebanghelyo, mohimo og cross dina sa agtang, dina sa ngabil sa baba, ingon usab sa kasing-kasing. Mori kita sa Ebanghelyo niining adlaw. Sa dili pa ko mopadayon, birthday greetings ngadto ni Inday Cleofe Humuad Arnoco nga gasaulog siyang birthday karon June 4. Ingon usab ngadto ni Juliet Puluyapoy nga usa ka katekista dina sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Kini day si Cleope Humuad Arnoco, taga Cebu, taga Kinasangan, Cebu City. Mori kita sa Ebanghelyo. Ang atong Ebanghelyo karon atong kutloon sumala sa Ebanghelyo ni San Juan. Si Jesus mihat sa langit ug nagampo, ug karon moanha ako kanimo, dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan, apan magpabilin sila dinhi. Bala ang amahan, bantayi sila diha sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila, pinaagi sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako. Gibantayan ko sila, ug walay usa kanila nga nawala, gawas niadtong tao nga mawala gayon, aron matuman ang kasulatan. Ug karon moanha ako kanimo,
ug gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan aron malipay sila pag-ayo duyog kanako. Gihatag ko kanila ang imong mensahe ug gikasilagan sila sa kalibutan, kay dili man sila iya sa kalibutan, ingon nga ako dili iya sa kalibutan. Wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan, kundi bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Ingon nga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Himuha silang imo gayon pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. Gipadala ko sila sa kalibutan, ingon nga ako imong gipadala nganhi sa kalibutan. Ug tungod kanila gitugyan kong akong kaugalingon nganha kanimo aron maimo usab sila. Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Una sa tanan, ang atong ebanghelyo karon gahatag yun nato ug maanindot nga ehemplo, maanindot nga example. Si Jesus miyahat sa langit ug gaampo. Miyahat sa langit ug gaampo. Importante yun kaayo ang pag-ampo. Gatudlo ang atong Ginoo na kita mag-ampo. Ang atong Ginoo dili man wala man magkinahanglan yun og pag-ampo. Kining pag-ampo nga gihimo karon ni Hesus, pagpakita kini sa nga siya usab usa ka matuod nga tawo, nga sa iyang pagkatawo kinahanglan do na siya union with God, union with the Father. Kita usab do na kitay panaghiusa, panag union sa ato nga Dios nun nga Amahan. Unya, ang atong Ginoo, si Jesus, ni ampo ug ningon siya, Amahan, bantayi sila diha sa gahom sa imong ngalan. Nindot kayo, no? Ang ato ng Ginoo, gaampo sa katawhan sa mga apostoles ug iyang giingnan nga bantayi ang mga ang katawhan aron di sila dili gayon mawala ug mausa sila, ingon nga ako ug ikaw usa lamang. Nindot kayo ni bakay ang atong Ginoo bitaw sa iyang pagkatawhanon ang iyang giampo alang man sa katawhan nga Amahan, bantayi ang katawhan, ang imong pag-ampo unsa man ang klase sa imong pag-ampo. Kasagaran yun nato, mag-ampo man yun ta sa material nga panginahanglan. Mag-ampo ta nga doon natay kwarta, mag-ampo ta nga tagan kita o mas pa nga panalangin nga mao ang salapi, ang bahandi. Mag-ampo usab kita sa maayong panglawas. Sa to pa, very selfish. Maayong panglawas, makadawat og daghang panalangin, makadawat og daghang salapi, makadawat og daghan nga mga bahandi, ug makadawat pagayod og mga promosyon. Ang atong pag-ampo murabag self-centered. Apan kita gitudluan karon sa atong Ginoo nga ang atong pag-ampo ato usab nga buhaton ang pag-ampo alang sa atong mga silingan, alang sa atong banay, ug dili lamang alang sa atong kaugalingon. Let us take off our selfishness and let us put on the cloth of charity. Importante yun na kaayo. Kana bitaw ato bitaw nga hukason ang ato nga pagka concern lamang sa atong kaugalingon. Nga kita nahimo nga kining selfish. Kita nahimo nga dili manggihatagon. Kay ang atong focus sa atong pag-ampo, bahandi sa kaugalingon, salapi para sa kaugalingon, mayong panglawas sa kaugalingon, ma-promote sa mga trabaho o uban pa. Pero ang atong Ginoo, sa iyang pag-ampo, siya mingon, Amahan, bantayi sila diha sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako, usa lamang. Sato pa,
Nagampo siya nga mabantayan ang mga katawhan, ang mga apostoles, ang mga katawhan, ug nagampo usab siya sa gitawag og panaghiusa. Ningon siya, aron sila mausa. Ingon nga ikaw ug ako, usa lamang. Nindot kayo, no? Nagampo nga bantayan, nagampo nga dunay panaghiusa. Kung dunay panaghiusa, dinha sa katilingban, sayon gyud kaayo ang trabahoon. Kung dunay panaghiusa, dinha sa balay, daay kalinaw. Maman bitaw nga dinha sa mga munisipyo, ang mayor moingon yun nga butuhin ming tanan, mga konsehal, ang vice mayor, ana, butuhin mong tanan nga naman. Kung dili gud kay kun naagoy lahi, naabay gitawag og opposition, niya kining opposition dili fiscalizer, kun dili kay mo-oppose lang yun o mudaot sa pundok, mao na nga dili makapadayon paghatag og mihoras kaayuhan sa katawhan. Adili nang ko ana mo hisgot, tingalig lainon og sabot sa uban. Ang akong punto mao gayon nga aduna kitay kanabang we are united in our cause in order to continue serving the people. Atong hinumduman ha, ang atong Ginoo nagampo, una, bantayan ang katawhan. Ikaduha, nga unta mahiusa ang katawhan. Dunay unity. Unya, ang atong ebanghelyo, ang atong ebanghelyo ga pahinumdum usab nga ang atong Ginoo muanha ako kanimo o gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan aron malipay sila pag-ayo duyog kanako. Sato pa di ay kung kita anaa ang pagampo, nagampo nga bantayan, nagampo nga dunay panaghiusa. Sato pa di ay ato di ay nga mapakaylap ang ato nga unity with God ug ang atong Ginoo muanhi sa atong kinabuhi ug ato yung hinumduman kung naagali ang Ginoo sa atong kinabuhi, ato gyud nga masinati ang kalinaw. O tungod ni ini, tungod kay kita, gasangyaw man kung ikaw usa ka matuuhon, nagsangyaw man ikaw sa gugma, nagsangyaw man ikaw sa panaghiusa, nagsangyaw man ikaw nga panalipdan ang mga matuuhon, aduna gyoy masinupakon, anaa gyoy tao nga murag mensahero usab ni Satanas. Mao nga gihatag ko kanila ang imong mensahe apan gikasilagan ako o gikasilagan sila sa kalibutan. Kay dili man sila iya sa kalibutan, ingon nga ako dili iya sa kalibutan. Sato pa di ay gihatag ko kanila ang imong mensahe apan gikasilagan ako kanila kay sila naangkon man sa kalibutan. Apan hinumdumi nga sila naangkon ni Hesus ug tungod ni ana sila gikasilagan. Mao nga atong Ginoo ni padayon, bantayi amahan, nagampo ako tungod kay sila dili man iya sa kalibutan. Hinaot unta nga mao kini ang ato nga mahinumduman. Ang atong Ginoo gaampo, kita usab gidasig nga magampo. Ang atong Ginoo nangamuyo nga mabantayan ang katawhan. Hinaot nga sundong pagpangamuyo, dili kita mamahimo nga self-centered. Dili nato ampo ang atong kaugalingon lamang, kundi atong iampo ang atong isig katawo. Nangutan na bitaw ko sa usa ka bata, si Dudong Enzo Martin, di Ases Turco. Tingali, self-centered po ko. Nangutan na ko niya, Dudong, nagampo ba ka nako? O diya mingon siya, nakalimot man ko lolo, pero ini kagabi magampo ko nimo, pero kagahapon nakalimot ko. Kaya bang atong tangdawaton na kita usahay makalimot o kita karon gipahinumduman sa atong ebanghelyo
nga importante kaayo ang pag-ampo. Ang bata matinud-anon nga miingon, "Lolo, nakalimot ko nga moampo nimo. Apan karong gabi iampo ko ikaw." Pagkanindot no? 6 years old, 6 anyos nga bata, anak ni Keylor Turco o ni Giseline de Asis Turco. Sa akong pagpangutana, kung nag-ampo ba siya kanako, matinud-anon nga miingon, "Nakalimot ko pag-ampo nimo. Apan iampo ko ikaw karong gabi." Unya, ang pag-ampo sa bata, dili siyang kaugalingon, kung dili alang kanako, kung tingali, alang po sa iyang mga ginikanan, ug alang sa uban. Ako ning nasulti tungod kay, ang atong Ginoo, ningon manggod, nga nag-ampo siya, ug ang iyang pag-ampo mao, nga balaang amahan, bantayi sila, diha sa gahom sa imong ngalan, aron ang ngalan nga imong gihatag kanako aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Nag-ampo, nangalyupo nga bantayan, ug nag-ampo sa usa kay unity, usa ka panaghiusa. Unya, kung kita nag-ampo ingon niini, ang Ginoo mopuyo kanato, o kita makasilati sa kalinaw. Apan kung kita gaampo, aduna gihapoy uban nga masuko, nga sila murag kasilagan kita. Apan ang atong Ginoo mihimo na nining panagna, og siya miingon, "Kasilagan kamo tungod kay kamo dili man iya sa kalibutan. Kasilagan kamo kay kamo ako man, ug ako dili man iya sa kalibutan." O mipadayon siya sa pag-ingon, bantayan ko kamo, aron dili kamo maadto sa yawa. Pagkaanindot no, kung ingon niini ang atong masinati sa kinabuhi. Ang atong Ginoo gaampo, ang atong Ginoo nag-ampo nga bantayan kita, ang atong Ginoo nag-ampo nga anaa ang panaghiusa, ang atong Ginoo nag-ampo kung kita anaa sa kaniya, kita makaangkon sa kalinaw, o ato nga hinumduman nga kung kita anaa sa Ginoo, adunay mga tao nga masilag kanato kay sila mga mensahero man sa yawa. Igsuon, ang mayong balita nga mong pulong ni Jesus, ang iyang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansag dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab, ako diay nga kining timbaya, og pasalamat og congratulations ngadto ni Reverendo Padre Romel Rodinas nga ugma magasaulog sa iyang Presbyteral Ordination Anniversary sa iyang ikaduha ka tuig nga pagkapari. Usa ngadto ni Father Romel Rodinas, congratulations sa imong Presbyteral Ordination Anniversary, ugma Hunyo 5 sa imong ikaduha katuig nga pagkapari. O ako usab nga i-greet ang magsaulog silang mga birthday karong Sabado, Abril 7. Sila si Reverendo Padre Junly Cody Sarinas, ang ako nga liturgist, ang ato nga liturgist dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Buutan kay si Father Cody, bisan asa ako, siya mo hatag gayon sa iyang serbisyo sa simbahan. Busa ngadto ni Father Cody, salamat sa imong pagkabuutan, salamat sa imong pagkabasinugtanon, salamat sa imong pagkayano ug buutan nga pagkapari. Ngadto usab ni Father Ariel Igaw nga magasaulog siyang birthday karong Sabado. Salamat usab sa imong pagkamasinugtanon, salamat sa imong pagkapari. Ang Dios sa kanunay magauban kaninyo ug hinaot nga ang inyong pagpang-alagad mao'y timaan sa inyong gugma sa Ginoo. Usbon ko, congratulations ngadto ni Father Romel Rodinas nga nagasaulog
nga mo sa ulog siyang ikaduha nga presbyteral ordination anniversary ugma og advance birthday greetings ngadto sa duha ka buutan nga mga pare, si Reverendo Padre John Lee Cody Sarinas, ingon man usab si Reverendo Padre Ariel Igaw. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kita nga magampo, padayon kita nga muhatag sa atong panahon nga makig-uban sa atong amahan pinaagi sa pag-ampo sama ng ebanghelyo karon gahatag og panig-ingnan bahin ni Hesus nga sayang pagkatawhanon siya gaampo. Busa akong dasigon ang tagatunggo Tunggo Tudela Misamis Occidental, ang taga-Katipunan Sinakaban, ang taga uban pa din kining atong Sibya mahiabot. Ako ta kamo nga dasigon nga moadto sa Birhen sa kuta, kamong taga Kanaw-Kanaw, kamong taga Dunbig, kamong taga Bonifacio, kamong tanan ako moingon padayon kita sa ato nga debosyon sa mahal nga Birhen Maria, ang atong inahan, ang Birhen sa kuta, nga daghan kayong mga milagro nga nahimo. Padayon kita nga magampo, kay ang pag-ampo mulig-on kanato padulong sa gingharian sa atong amahan. God bless. Mabuhay tayong lahat.